Good morning pag-usab mga kapuso, hisgutan ta karong buntaga kining organ donation unsa man jud ni ka common alang sa atong mga kaigsuonan dinhi sa Pilipinas. Karong buntaga mga kapuso, atong maila-ila kining usa ka batan-o nag-eskwela ni siya dinhi sa Subo nga palaran nga nahimong recipient sa usa ka eye transplant. Atong Sayran ang iyang istorya. Makauban nato karong buntaga si Joaquin Enrique Arig. Good morning, Joaquin. Morning, may buntag. Thank you so much, Joaquin, for joining us sa programa. Can you share to us your story and imong condition sa imong mata before the operation? Before ko gioperahan, pag i-cover ako ang right na mata, kaya akong left na mata man ang gioperahan, wala jud ko makita, like mga colors lang. So, kung example na isuga, makita rin ako white ra, like inana na siya ka blurred. So ano makita. Inborn to siya nga kondisyon nimo, Joaquin? Anang doctor na i-chance na inborn or nalang jud sa genes. So basin akong lolo, lola. Basin na sila na ng sakit. So ano man akong doctor ng rason ato kay ang pag-grab sa eyes. So probably mo to siya naka-trigger or nalang jud sa akong genes. So in progress lang siya. Unsay nga nato imong condition, Joaquin? Ang ngalan nato kay keratoconus. Mo to siya ang tawag sa sakit. So, kana siya na sakit sa cornea na siya. Ang cornea gyud sa mata mo ay apektado. Cornea. So let's talk about kanang sa pagkahitabo sa operasyon, pagkahimo nimo nga recipient. So unsay nahitabo ani, ning sign up ba mo ani, nagpalista mo sa mga kung doon na may mag-donate? Okay, so ang system nila sa whole Philippines for cornea donation is through iBank. So ang iBank is like an organization na kanabitong dira ka magpalista kung willing mo donate. So ang nahitabo is pagpalista na mo, giignan mi nga 6 months pa before maka-receive og before na i-donor kay 400 man siguro as of that time ang mga galinya for donation. Pero after 2 weeks kay nanawag ang doctor na po sa amo, then na siya nanaday donor. And bagay lang siya because ang akong donor, which is si Kobe, is ka-age lang po na ako. Para lang sa clarification po, pasig nalibog atong mga viewers, Joaquin, ang cornea is the kining front part sa eyes, di ba? Mao man ni siya ang apil ang imong pupil. Yeah. Ang cornea kay kanang na may videos operation, and actually murag ang cornea kay transparent siya, dili siya makita. So pag mulang sa mata, dili siya makita. Unsay reaction nimo, Joaquin, so far? So labi na, first reaction nimo nga when you woke up after the operation, kumusta imong pananaw? Actually, okay jud siya pag open sa mata kay makita jud klaro na jud kay siya. So ang gi-transplant sa imo, Joaquin, ang usara the left eye lang katong dunay diferensya. Yep. And can you tell us more about the moment nga na-meet nimo ang donor o pwede nimo ang family sa donor, I mean, o pwede nimo maistorya unsa may nahitabuan ni nga donor o kumusta man ang communication sa imong family o sa ilang family? So on the studio, wala kabalo ang family ni Kobe na naamid dito. So moto pagtawag sa amo moto nagkita, may emotional pa jud kita siya kay may first time na mo nagkita. And karon moto that's isa ka 1 week before sa akong birthday. So pagka birthday nagkita na sad mi balik. Then pagka after New Year nagkita na sad mi balik. Joaquin, unsay kabag-uhan nga nahatag sa imong kinabuhi kining maong operasyon o kining organ donation? Siguro ako adjong first of all, akong eyesight jud, akong pananaw. Kay klaro jud siya, walay problema kay sa una wala man jud makitaan kung i-cover ang mata. So moto siya, and ikaduha moto jud ko na nadjay mga tao nga pag-donate nila wala sila kabalo kung say maka-receive, hintay mo dawat atong iyang mata, iyang cornea. And usa na ka sa testimony ana sa maayong nahatag yun sa organ donation, di ba? Even after death sa usa ka pasyente, makasumpay ni siya og kinabuhi sab sa laing tao. Yes sir, exactly. Finally, Joaquin, message nimo ni atong conversation karon butaga kung doon kay mga realizations sa mga nahitabo nimo labi na katong sa life-changing operation last year, unsay gusto nimo ipaambit sa atong mga viewers? Okay, so para sa tanan, first of all,
Matag kani maka-inspire ninyo na makahatag og motabang sa lain tao bisan wala mo kabalo kung kinsa jud ang matabangan. Kay masing gamay na tabang dako na jud na siya para sa uban. And since ako hilig mo ako magsuwat, ang ako jung na-realize ug ang mga topics na akong mga sinuwatan kay kanang mahimutang light sa lain tao. Alright, magpasalamat mig dako Joaquin sa imong pag-uban ka na mo karong buntaga ug pagpaambit sa imong istorya. Thank you kang Joaquin Arig. Kaya salamat sa